Ato sa ding i-great ug happy birthday nalipat ko sa mong pag-umbangkon da si Saudi dito. Dong, happy birthday. God bless you, no? Salamat. Okay. Gabiin nimo Terprida. Muduaw unta ko nimo unsaon man lockdown man. Gikan ni kang Mother Leah Monies, no? Atensyon diha Ate Prida. Ambot og ngano gyud unsa ging lalanga sa kahigayunan matag higayon nga muonha nako mubundak man gyud ang ulan unya diha sa inyo ate di man gyud makasulod ang motor palahonag mag-uwan tungod man gyud sa kapilit sa lapok diha mao nang si Mother Leah pod Munies naghandom gyud nga muduaw sa imo pero unsaon man nga ang mga senior citizen gyud karong panahon na mao magigihigpitan tungod kay sa ilang survey kasagaran gyud sa mga senior citizen man gyud ang madali gyud sa pagkaigo aning COVID mao na nga giprotehian gyud sa atong mga LGUs sa atong mga sa atong gobyerno nga ug mahimo mapanalipdan gyud ang atong mga senior citizen sa ilahang maayong panglawas mo na nga stay at home good ang mga senior mao na nga nagplano Ate Prida nga moana las Madelia bisan pas Mama Gloria pero lisod gyud ang pag-anha sa imo sitwasyon kay dagha magug mga checkpoint nga agian manggod unya ako ang matugwalo gyud nga uwanon og moanha ko diha no mayro bag uwan pod nga ginagmay ra dinaghan gyud. Okay, ayong gabi parejon o parilibi taluuran pud anang tekstira mga gamit sa mga panday dunay maso og martilyo depende na sa paggamit. Ma'am tekster sambingay na idiomatic expression na karon bisan pa sa mga sakyanan karon ang pinakamahal karon nga sakyanan dunay hammer. Lisod sabton ato panahon karon masakyan bagod na ang hammer masakyan ba masakyan bagod na ang martilyo pero naa may mahalon karon nga sakyanan ang Brad Hammer parinimini daghang salamat pre wa pagi ko nimo pasakya si mga Hilux pre na. Okay, ni patay masahon good evening ninyong tanan diha sa station. Ako lang i-great ang tanang nagsunod sa pagpaminaw ning programa nga nag-usab sa daghang mga sukwahi nga pagkinabuhi sa mga tao. Gikan ni kang Ninong Duming Bunukan. So Ninong, may gabi inyo dihag ni Ninong Purit o ni Ma'am Daisy Bunukan o Ma'am Ethel Bunukan ni Dong Dominic o Ma'am Shena. Pwede balita na happy birthday gihapon sa kang Ninong Sito Ilustrisimo Ninang Sining may gabi inyo din ha. Problema mo nga ang inyong radyo na daot gyud. Okay. Ato paningagan sir duna lang unta mi ipapangutana man ni so dili pa ni nato makuan entertain karon tungod kay ni amay pangutana nga ato nga natiksan na gyud ganina sa iyo gikan sa Almeria Biliran no. Okay, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone mas maayo sad siguro Brother Libby nga imo usa na ang leon diha ng atong monitor ug tiin na gikan ang atong mga viewers no sa nagkalain-lain nga mga nasod sa kalibutan. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi no sa tanan natong mga listener, tanan natong mga viewers atong gina-welcome karong gabi sa ato nga programa sa Jesus is our hope. Doon ato ning basahon higala ang pipila ka mga mensahe nga midangat dinhi. Niya si Angelic Melanie Montero. Niya si mensahe mayong gabi. So mayong sang gabi Sister Angelic. Niya po si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Mayong gabi Brad, maayo ang sound karon. So thank you kayo Brother Loloy sa feedback no nga okay ra atong sound diha sa Australia.
Ano, Okay, dade, maayong gabi inyo diha ni Mami Banji ug sa inyong mga kabataan. Ang Dios magapanalangin diha kaninyong tanan. kinasad si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo sir. Og sa tanan nga naminaw karon og nagtan-aw sa live. Karon mayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon og salamat sa pagbasa sir. And God bless sa tanan. Keep safe. Kinasad si Brother Isao Dihito. Good evening, brothers. Watching here from Maya Park Homes. Naadero diha sa Park Homes days isaw. Kinasad si Brother Ruel Tumakas. Good evening to all viewers and hearers of this program. May God bless us all. Niya si Ma'am Gretchen Nabila, niya sa siya mensahe, mayong gabi sa inyo diha kuya. And God bless. So, salamat no. Mao pa ni ato nakita karon kay pipila pa man ka mga minuto ta naka-open sa ato nga Facebook. Ngayon na itong basahon. Rosemary Batuhan Batol-Batol, mayong gabi Kuya John, nagtan-aw kami karon sa inyong live program. God bless. So, salamat kaayo. O, nina itong basahon sa atong cellphone. Good evening ninyo Brad. Ako katoliko ko nga nakauyon ko sa Seventh Day Adventist. Nakadungog man ko nga ang baboy karon nahugasan na daw. Okay, sige lang no. Ato lang yan tubago na nga pangutanan nimo nga imong gipadangat din Nay, kuan anak Brother Libin ay pangutan na ana dugay-dugay na po ni kuan ni Mike sa Villanueva, Kalubian, Leyte, may tungod anang baboy. So ayog kabalaka ana sister no kay mausad gihapon ang pormadaha nga ang tanang mga mananap na hinluan na sa pagpakatao ni Ginoong Hesukristo wala ato ra gihapon na nga mahisgutan sa kahanginan. Kinasad sila si Jeffrey Punay Miralius, mayong gabi mga ambungan nga radio evangelist watching from Mabuli. Mayong pagpaminaw pod ni Uncle Pablo Faciol and family. God bless always. Okay dong, may gabi mo diya dong sa inyong pamilya. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay ni atay ko ano sa agadali lang pagka Bertoldo anang tawhana panglawgaw romana ang iyaha sa mga naminaw. Kuya, pagkaklaro na kinahanglan jud bautismuhan ang tao mausay klases mausay klases tao na wala na ang balaang espiritu diha niya nagpataka na lang taon og yaw-yaw na dugay-dugay na gid taon ning reaksyon na kay kadto pa man ning gitubag nato ni pangutanan ni Dolping sa Ludaga tungod lagis kadaghan sa ato nga kuan ma-receive ring text malawom na kaayo di na gid hinuon nato kuan di na nato maabot pa na mapuno-punuan kini pa text. Sir, kumusta naman tong nang hagad nimog debate si Ricardo Serrano unsa naman mingaw man ina stilan lang to kay kinaga-kaga ratong iya hadlokan pa na sa ako manghagad-hagad unya og dawato na murag mot lang di na lang kumusulti iya gara-gara rato. Okay mga higala adto pa sa paghatag og atensyon ining pangutana gikan ni sa kang Joel diha sa Kaukab, Almeria, Biliran na province. Ang iya pangutana dili bang ipakaon sa Dios mauman ang bunga sa kahoy kinsa man diay tawhana ang una sa pagkaon sa baboy nga dili man ipakaon sa Dios. Si Joel ni sa Kaukab, Almeria, Biliran. Okay, daghang salamat Brother Joel diha sa Kaukab, Almeria, Biliran. So salamat sa tanan taga Biliran nga nagsunod ning atong programa. Akong balikon ha, dili bang ipakaon sa Dios mauman ang bunga sa kahoy. Kinsa man day tawhana ang ning una pagkaon sa baboy nga dili man ipakaon sa Dios. Si Joel ni sa Kaukab, Almeria, Biliran. Okay, dagang salamat Brother Joel. Gitiksan ka na ako kaganina but until now hindi wa gyud kay reply sa ako pero okay lang no. Ang importante nga napahibaw ka nga tubago na ron ang imuhang pangutana. Ang tinuod pagkasulti ang bunga sa kahoy o kung mga prutas
mauni ang unang pagkaon nga gidisenyo sa Dios sa tao. Ug ang unang nakapahimulos nini mao si Adan ug si Eva. Pamatii ang Henesis Kapitulo 2 versikulo 7 nag-ingon, ug giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuipan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Unya kung atong basahon sa Henesis 2:15 paingon sa 17 nagingon, ug gikura ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atumanon ug bantayan. Ug si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga naas taliwala sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, dili ka magkaon sa bunga niya na ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud. So dinhi imong makita nga sa diha nga ang tao gitagaan sa Dios og kinabuhi, wala maapil ang kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Pero gipasidan-an sa Dios nga kadtong bunga adtong kahoy nga naa sa taliwala pag-ila sa maayo ug sa daotan, dili sila mukaon kay kung mukaon mamatay gyud. Diha na nga ang kamatayon miabot sa kinabuhi sa tao sa diha nga si Adan ug si Eva mikaon gyud sila sa bunga ni adto. Kay kung wa paunta sila makakaon sa bunga ni adtong kahoy nga gidili sa Ginoo, hangtod karon nagpabilin nga ang pagkaon sa tao mga prutas bunga sa kahoy ug unya nagpabilin pud unta nga ang tao hangtod karon walay kamatayon. Nga naman tungod kay wa man nila gikaon ang bunga sa kahoy pag ila sa mayog sa daotan. Unya duna po mga panghuna-huna sa uban nga kumukadto mansanas. Pero bisag kapila nato balit aron ang gihisgutan din sa Henesis, wala gid magbutang og specific name ang Dios ni adtong bunga sa kahoy o kadtong kahuya pag ila lang sa maayo ug sa daotan, no? Between good and evil. Karon mga kaigsuonan, kay mikaon man si Adan ug si Eva, hinugan nga miabot na ang kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Unya ang gisundan ni Joel diha sa kaukab Almeria Bengueran mao nga kinsa may unang tao nga mikaon sa baboy nga gidili man sa Dios. Ang tinuod pagkasulti, Brother Joel, wala na i-specify pa dinhi sa Biblia kung kinsang tawhanaa ang unang mikaon sa baboy. Kay nganuman sa diha nga miedad na ang kalibutan og 2,000 ka mga tuig miabot ang lunop ug pagkahuman sa lunop diha na nakabato na og permiso ang tao nga magakaon na sila sa mga mananap, pero doon naghapoy gitugot ang Dios ug doon na po'y wala itugot sama dito sa tanaman sa Eden. Doon na dito'y gitugot pagpakaon ug naa po'y wala itugot sa samang pagkaagi sa paglunop sa kalibutan nga laglag man ang katanang mga butang dinhis kalibutan. Busa dinhi na kay sa pagsunod ning Noe sa arka, ang gipasunod pud og apelito ang mga mananapman nga mahugaw og mahinlo nga ang mga inunta ang mga mahinlo pinagpito bay og laki, unya ang mahugaw pinaggurha bay og laki. Pamatian ra gud ninyo ni sumala sa Henesis Kapitulo 1. Henesis Kapitulo 7 versikulo 1 nagingon, ug siyo ba miingon kang Noe, sumunod ka ug ang tibuok mong panimalay sa arka, ka ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana? Sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha ka og pinagpito, pinagpito mga mahinlo, ang laki ug ang bayi, ug ang mananap nga mahugaw tinagurha laki ug ang iyang bayi. So nining panahona dinhi na ning lutaw sa diha nga dayon ng lunop sa kalibutan, milutaw na nga diay ang mananap nga gibuhat sa Ginoo duha ka matang, mahinlo ug mahugaw, timan ini na. Pero sa una wa panigid siya hasguti nga naman
Tungod kay ang pagkaon sa tao bunga pa man sa kahoy, mga prutas pa. Sa dayon ng pagluno, pagpasunod sa Dios sa kanuhi uban sa iyang pamilya ug sa mga mananap didto sa arka, bay ug laki ang gihisgutan, apan ang bay ug laki nga mahinlo tinagpito ug ang mga mahugaw bay ug laki tinagurha. Ug tungod niini, mga kaigsunan ko ug mga kaigalaan, unang na-receive nilang balaod mao ang bunga sa kahoy dito sa tanaman sa Eden. Pangalawa, ang balaod na nga gibuhat sa Dios pinaagi sa mga mananap. Pamatian ninyo sumala sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 o 47. Kini maong mga butanga nga inyong patalinghugan nagingon. Kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa pagbuhat ug kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Ayaw kalimot nga kadtong mga mananap nga giapil pagpasulod sa Dios kanuhi didto sa arka, duha ka matang kadto, mahugaw ug mahinlo. So dinhi pagbutang sa Ginoo balaod taliwala des mga mananap ug ngadto sa katubigan, gihisgutan dinhi mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. So sama gihapon ang formalidad gikan sa tanaman sa Eden, hangtod na lang nga pag-abot na sa paghuman sa lunop, naa gihapoy balaod ang Ginoo taliwala sa mga mananap o sa naa sa mga langgam o naa sa katubigan. Naghimo ang Dios og balaod sa ipakaon ug dili ipakaon, kay naa may gitawag og mahugaw ug mahinlo. Tungod niini, gitawag kini nga balaod og dietary law. Unsa maning dietary law? Balaod sa pagkaon. Apan si Adan ug si Eva nakasa sila kay ilang gisupak ang duwa itugot sa Dios. Sa samang pag-agi sa atong kapanahonan karon, kung ato pong supakon ang wa itugot sa Ginoo ay aba natural makasaapod ta. Ang Dios naghimog balaod sa mahugaw sa mahinlo, sa ipakaon ug dili ipakaon. Well, pamatii kuno ni ang gisgutan sumala sa Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 23 kung unsay gisulti dinhi niining bersikulo nagingon. Ug tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Timan-i nga hilabuhan kaklaro dinhi nga ang Dios naghimog balaod sa mga mananap sa ipakaon ug dili ipakaon, mahugaw ug mahinlo. Ug sa atong gibasa karon nagsulti gyud nga tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unsaon ang katawhan sa Dios? Tudloan sila. Unsay itudlo? Kining balaod usab sa gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon. Din ang katawhan sa Dios, tudloan sa balaan ug sa dili balaan, ug tudloan sila sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pero kining mga bahina gisupak sad ni sa kadaghanan nganuman ila mang tudloan ang tao nga hinlo na ang tanan, makauna kay hinloan na ang tanan. Pero sa atong gibasa karon nag-ingon tudloan nila ang katawhan sa Dios sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Maunay itudlo, pero ang ilang gitudlo ron hinlo naman tanan, ug kay hinlo naman tanan natural ipakaon na nila ang tanan. Pero ang Dios wa maghimo ana nga balaod, kay ang balaod nga iyang gihimo dunay ipakaon ug dili pud ipakaon. Ug mismo ang Dios nag-ingon, tudloan nila ang akong katawhan sa mahugaw ug sa malinis. Nganong tudloan man? Ang ingon ang Levitico 10:10, ug aron mailan ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan, ug ang naging kalainan sa balaan ug dili balaan, ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Gustos Ginoo nga ang iyang katauhan idukaron tali sa balaan ug dili balaan, sa mahugaw ug sa malinis. Lisod na nimo mapaidukar sa gusto sa Dios ang tao nga naman tungod kay ang kadaghanan karon nagtudlo nga hinlo na ang tanan. Pero dili gud na maoy gisulti sa Biblia
Pero ang tao gud mapangahason ug mabuot-buoton man, ilang panamastamasan ang kasuguan sa Dios ug maoy hinungdan nga daghan karong nangalagad nagsimba ug nagtuo og Dios pero nagsupak sa gisugo ug balaod sa Dios tungod kay ang gitudlo sa ilang mga pangulo dili naman ang gitudlo sa gitudlo dinhi sa Biblia. Busa tungod niya na bugtong programa dinhi niining dapita nga nagsulting nagtudlo sa gitudlo sa Biblia nga tudloan sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Gitudloan mo, sumalas gitudlo sa Biblia. Kung inyo pagdudling supakon ang gitudlo sa Biblia, anaara ka na kaninyo. Pero tuman nga ang balaang kasulatan, tibuok kasulatan, gituga sa Dios nga may kapuslanan kini alang sa pagpanudlo. So ang gitudlo din sa Biblia, mauni ang gitudlo nini nga programa nga inyong ginapamatian. So imbes tudloan sa mahugaw ug sa mahinlo, sa kalainan, sa balag, dili balaan ang tao, ilan na hinong gitudloan nga ang tanan limpira, hinlo na. Amo na hinangdan nga ultimo bitin kilawon pamanggani, ultimo ilaga kaunon pa, doon na lang ko'y nakita pag-adto nako dito sa kanini ang kuan Negros kay tuam lagi ng baga dito nga areas Katuban. Astilan kuyawan ako kay abi gid nako og na nag-away ang mga tapasiro kay nag-alirong pulos na ginunitay sa ispading unya na ginunitay og tubo gialirongan tong nagtapok dito nga kanana ang tubo. Abi na kog nag-away di ay nakakita silang ilaga nga didto ning pasok. Unya ilang gialirongan. Ako lang gid nang giobserbaran. Tuod man nakuha gid nila. Unya ila na nga gisugba. Humot gid hinoon. Impa sa usa to ayo makaon kasi ni kanamit ni niya. Kanamit gid niya. Muna nga ang tao mukaona sa bisan unsa kay doktrina kana gikan sa yawa nga hasta ang wa itugot sa Dios nga kaunon sama sa gihimo sa yawa kang Adan ug Liba dito sa tanaman sa Eden. Kung inyong pamatian din sumala sa Ezekiel 22:26 nagingon, gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan ug gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug sa malaway ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Wa gyud kuno magtudlo sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unya inyo nang supakon nganuman ang kadaghanan nagtudlo marong limpyo na ang tanan, gilimpyuhan na. Mo na ila pero giunsa nila ang kasuguan sa Dios, gisupak nila, gilapas nila, wala sila magbutang sa kalainan sa balaan ug sa malaway ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ang ilang gitudlo lang ron, limpyo na ang tanan, ipakaon na ang tanan. Unya tungod niya na pakapinan pagid sa ilang huna-huna og ilang itudlo nga wa na magunang daang tugon kaysa daang tugon pamana. Unya kung ato kunungtun ang pag-ayo din sa Biblia, dili gina mohaom ng mga panghuna-huna. Ug nga tungod niini nasulat gyud ang ginihing gisgutan unya natuman sa atong kapanahonan nga ilang gilapas ang kasuguan sa Dios kay wa sila magtudlo sa kalainan sa mabalaan ug dili balaan, sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Pero alang sa mga katawhan sa Dios, patudloan gyud sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo, sa ipakaon ug dili ipakaon, pero ang gitudlo karos kadaghanan ang tanan ipakaon na. Pero kung atong basahon dinhi ragod sa Biblia, pamati iragon ninyo ni ang gisgutan sumala sa Herbihanon Kapitulo 14 versikulo 2 unya paingon ngadto sa 4 kung unsay gisulti dinhi nag-ingon. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug suba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon sa ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Nagpili ang Ginoo sa iyang mga katawhan di sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsa ba nga gisulti sa iyang gipili nga katawhan? Nagingon sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Kanang pulong bisan unsa
meaning nga dunay daghang mga matang sa mga dulumtanan nga dili ipakaon. Ug ang gingon dinhi, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. So unsa man pananglitan ang dili ipakaon, kay ang pangutana ni Joel sa kananaan Kaukab Almeria Biliran, kinsa may tawo nga unang mikaon sa baboy nga gidili man sa Dios. Balikon nako, wala na sa Dios iibutang pagkinsang tawhanaa ang miunaw kaon sa baboy, kay ang balaod sa Dios may tungod sa pagkaon o daytaron law, gihimo niya nga ang mga mananap nay mahugaw mahilo ipakaon og dili ipakaon. Sa atong gibasa, gihisgutan dinhi nga ang Dios nagpili siya og katawhan, ug kadtong mga katawhan iyang gipili, iyang giingnan dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Meaning nga duna di ay mga butang nga dulumtanan nga dili ipakaon, pero dili ang na-specify sa pangutanan ni Joel sa Kaukab Almeria Biliran ang baboy ramang gyud. So gihisgutan nini, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Karon kay ang gisgutan ni Joel baboy man, nag-ingod nini, ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila niini, dili kamo magakaon ug dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Imo bang kwestiyonon ang Dios nga mo'y nagbuhat? Kwestiyonon mo ba ang Dios nga mo'y naghimo og balaod? Ha? Nga naman, dili niya ipakaon. Nga naman, dunay duha ka matang iyang gibuhat, ipakaon ug dili ipakaon. So ang baboy nabilong matud pa niya, ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila niini, dili kamo magakaon ni maghikap sa ilang mga lawas nga patay. So klaro kayo, ang Diyos mismo may nagsulti, naghimo niining balaura nga dili ipakaon. Unya karon unsa may nahitabo sa mga tawo nga nagsimba, nagampo ug nag-alagad si Ginoo, ilang gikaon, tinuod nag-alagad, tinuod nagampo, tinuod nagsimba sa Dios. Pero ang balaod sa Dios nga ilang giampuan ug gialagaran ug gisimba, ilang gisupak. Mabitaw nga si Ginoo naghatag siya og pang-ultima nga pasidaan ngadto sa tanang nangalagad. Nag-ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Mao kini ang gihisgutan ni Ginoong Hesus, seryosohan ninyo kana, kay dili gid na maoy kabubuton sa Ginoo nga imong kauno ng baboy sigon sa pangutana mo, Brother Joel. Pero lagi ang baboy nabilong kana sa balaod sa Ginoo nga dili ipakaon, kay naa may ipakaon. Pero mangutana kag kinsang tawhana ang unang mikaon sa baboy, wala na isulti pa dinhi sa Biblia, wala na ipahayag pa dinhi sa Biblia kung kinsang tawhana ang miuna pagkaon. Kay wala naman ikasulti sa Biblia, kay wala naman ikapahayag sa Biblia kung kinsang tawhana ang unang mikaon sa baboy, ay aban natural nga kami po dili makasulti kung kinsang tawhana ang unang mikaon sa baboy. Pero amo nang gipadayag dinhi niining programa haskanginan nga ang baboy nabilong sa dili ipakaon, kay ang Dios naghimo man og balaod sa ipakaon og dili ipakaon. Well, ako na lang punan po ni ang gustong mahitabo o masayran ni Joel diha sa Kaukab Almeria Biliran. Ang hisgutan din sa Gis, nag-ingon, ug ang bisan unsa nga walay kapay ug hinggis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. O mao ni ang hisgutan, no? Nga ang bisan unsa nga walay kapay ug walay hinggis, mahugaw kini alang kaninyo. Mga kaigsunan ko og mga kaigalaan, hilabihan katinaw ang pulong sa Dios nga inyong nadungog og nabati karon. Ang pulong sa Dios pulong sa kahibalo, dili ni pulong sa kalibog. Ako nagatuo nga ang inyong mga salabutan gihayagan sa Dios, nga inyong nasabtan ang mga pulong sa Dios nga inyong gipamatian karon, pero dili ko sigurado kung kinsa ang gusto nga inyong sundon, ang Dios ba o ang kaaway sa Dios.
kay ang nagsugo nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon mao ang yawa. Di ko kasiguro nga bisan pag nakasabot mo, bisan pag nahibalon namo, di ko kasiguro kung ang Dios ba'y inyong sundon. Kung dili nagani gid mo musunod sa gisulti sa Dios, gibalaod sa Dios ay aba natural ang yawa na inyong sundon. Unta dili mo masayob sa inyong mga desisyon sa pagpili kung kinsa ang inyong sundon, ang yawa ba o ang Dios. Tuguton nga gisgutan ni Hesus sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Mabuhay ka higala nga imong napatalinghugan ang pulong sa Dios. Well, sa dili pa si Brother Libby, no? Sa di pa si Brother Libby sa di pa si Brother Libby kinini ang sa di pa si Brother Libby muhatag og dugang pagpatinaw aning nining pangutanaha ato sa ipatanaw ang ato ang monitor kung diining dapita sa mga nasod sa kalibutan nga nagsunod sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon mga higala ang atong mga viewers. Okay. Ni ay mensahe si Jeffrey, si Angelic Melanie Montero, palihog ko og great happy birthday sa akong igsuon si Gindi Burns Montero Casas Koy Baliston. Gindi. Sa kanunay nagasunod sa pagpamati si Mama sa inyong programa. Salamat sa pagbasa, Kuya Leve. Niapod si Jepon Malinaw. Mayong gabi ninyo diha, Kuya John. Shout out ko sa mga taga Paypay. Niyasad si Brother Brian Mahait. Palihog baraw-baraw ang naghangad og debate, Kuya John. Niapod si Brother Elmudam Flores. Good PM ninyong duha, Brad John, Brad Libby, og sa tanang naminaw karon og naglantaw sa FB. Niapod si Brother Roel Tumakas, mayad nga gabi sa tanan. Manay miyaw lanmi dira sa Vicencina, Toboso, nila ni Mama Veronica, kag Papa Rogelio Tumakas. Madamo gid, salamat kuya. Kinapod si Jongko Tonyakaw. Good evening mga brother, nagkanaas gyud inyong programa diri sa Barangay Kinawahan, Sitio Skyline, kay always gyud maminaw. Ako igsuon diri nga si Roel Orungan, mga brothers, samtang naghikay og panihapon. Salamat sa pagbasa, God bless and more power. Niapod si Chari Rubas, mayong gabi, happy midweek. Si Rolita Anciano, mayong gabi sa tanan og diha ninyo mga brother. Niasad si Tris Jamin Jaime, good eves ninyo mga brad, God bless. Niya si Binsay, happy midweek. Niapod si Lo Jinke Veliosino Figueroa, happy midweek. Niyasan si Brother Joseph, igsoon walay records Biblia kung kinsa nga tao ang miuna sa pagkaon sa baboy. Tinuod yun na igsoon, ang baboy igsoon dili man yun na ipakaon si Ginoo. Daghan kaayo ang nasulat sa Biblia, ang baboy dili yun na ipakaon sa Ginoo, apan kun sa tao gibaliwala lang niya ang pahimangnos Ginoo. Siguro gyud nga malaglag siya sumala sa Isaiah 66. Maong miingon ang Ginoo, ang inyong dadangatan mao ang pagkalaglag kay gipakadios ninyo ang inyong tiyan sa Pilipos 3:19. Mao na igsoon kay ang pagkaon naman nga mahugaw ang atong mapadako sa atong kiwa na may sumpay. Wala gihisgutan kung kinsa ang unang tao nga nagkaon sa baboy. Pero
ang nagkaon sa baboy, suno sa Biblia, sa Isaiah 66, 15:7, naghisgot nga laglagon sa Dios sa adlaw sa katapusan na nagkakaon. Gikan to ka Brother Roel Tumakas. So thank you kayo. Mo padayon ta higala sa ato nga pagtubag sa pangutana. Yon sa to niya paghanay, Brother John, iyang pangutana. Ang pangutana ni Joel sa Kaukab Almeria Biliran, di ba ang bunga sa kahoy mauman ang gidili o kinsa man ang unang tao nga mikaon og baboy nga gidili man sa Dios? Okay, salamat no. Tinuod na mga higala nga ang gidili sa Ginoo didto sa tanaman sa Eden. Ngadto kang Adan ug kang iba, nga mautoy pagsulay kanila kung sila loyal ba yun nga sa Ginoo kadtong kahoy sa pag-ila sa maayo o sa daotan, no? Gidili na sa Ginoo kay kung mukaon sila matod pa sa Genesis 2:16 o 17, gaingon ang Dios nga makakaon kamo sa tanan nga bunga sa kahoy sa tanaman. Ana nga porsyon na tanan ang gisgutan, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og diya ta kutob, kaon yung tanan. Ang katong tanang prutas, pero kung imo i-continue, nagingon ang atong basa, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa daotan, dili kamo magkaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon kamo niini, mamatay gayod kamo. So ingnan sa Ginoo sila og siba. Iya tong balaod nga gihatag ngadto kanila mga higala. So ang point ni nga ang tao dili unta mamatay o wa untay kamatayon kon wa pa sila mukaon ni adtong gidili sa Ginoo mga higala. Dinhi nagpamatuod lang kung unsa ka matinud-anon ang Dios. Ang Dios kung unsay iyang isulti mahitabo ginahigala, tinuod yun. Pero tanawa ang gihimo nga bakak ni Satanas sa sinugdanan. Sa diha nga iyang huna-huna kung unsaon niya pagtintal sa tao, nakahimo gyud siya sa pagtintal. Pero ni ang una niyang gitintal dinhi sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 1, karon ang bitin malalangon labi pa kay sa nga tanan nga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, og nag-ingon siya sa babay, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga makahoy sa tanaman. Mao ni opini nga pagsulti ni sa bitin nga gigamit ni Satanas sa pakig-istorya ngadto sa atong unang inahan nga mao si iba. Ang iyang giingon din sa bitin, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Mao ba na giingon sa Ginoo higala nga di sila makakaon? Bali mo ni ang giingon sa bitin nga gigamit sa Yawa. Ang giingon sa Ginoo, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Muna igos Ginoo apan sa kahoy sa pag-ilas magritan di ka magkaon, pero ang pag-ingon sa pag-istorya sa bitin nga to sabay, gaingon sa dinhi nga di ay nag-ingon ang Dios nga di kamo makakaon sa tanan nga kahoy sa tanaman. Siyempre ang babae mga tarungan gyud siya. Kay di man sayop man to ang giingon sa bitin. So nangatarungan ang babae nga og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ingon ang 3, apan sa bunga sa kahoy nga naas taliwal as tanaman, niingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. So nagtugan yun si iba, tinarong gid iyang sulti. Wa siya kamatikod nga ang nakigsulti niya ang usa ka dakong mangingilad nga moang Yawa. So sa lagtod nga pagkasulti,
nagtuo si iba kadoy gipakaag siya man gud siya og sige aman si nakikistorya biyog sige ang bitin. So miabot ang panahon nga si iba mahigala mikabot mikuha siya sa bunga sa kahoy mikaon siya aniya maman siya nagkaon nagdapon siya iyang gidalhan iyang bana. So nag-bring house si iba nagkaon siya dan aniya ang tao nahulog sa sala. Ang unang gyud nga nakasala mao ang babae. Nagaingon soban mahuyang ang babae. Unang nakasala ang babae. Aniya ang lalaki gituyuan niyo makita di ba nga si Adan murag tinuyuan gyud ang sala nga gihimo ni Adan. Kay nahibaw man siya nga ang iyang asawa nagbitbit na og bungas kahoy gidilis Ginoo. Hibaw siya nakasala. Hibaw siya nga ang gingos Ginoo mamatay ang tao kung makaon. Pero nganong gikuha man gyud ni Adan, ni dawat may kaon man siya, nahibaw man siya na nga makadaot to, maabot ang kamatayon nila. Tungod kay giunungan nan siguro ni Adan ang iyang asawa nga mag-ininungay sila ngadtos kamatayon. Sa laktod pagkasulti nakasala ang tao. Bunag usa gani isultis Ginoo. Tuog yun ta na. Kay ang Dios di man makak. Kay pagkadungog yun sa bitin nga sa katarungan sa ubay nga nag-ingon ang Dios patuwas bay nga makakaon kami sa tanang bungas kay pero kanang protasa gidili das ginunamo aron kami di mamatay. Pagkadungog sa bitin ingon ang bitin dili kamo mamatay sa adlaw nga mukaon kamo niini. Dili ka mamatay, masama ka mo sa Dios. Imong makita higala nga bakakon yun ang yawa. Unang klaro yung bakakon muna sa Juan 8:44, bakakon siya sukad pa sa sinugdan mga higala. Ang atong unang inahan na biktima sa bakak nga gisulti ni Satanas. So, sa diha nga nakasala ang tao, niabot ang kamatayon sa tao mga higala. Wala untay kamatayon pero miabot ang kamatayon. Gani ang Biblia nagsulti nga ang edad ni Adan 930 ang edad ni Adan. Aniya ang edad ni Noe 950. Samtang ang pinakataas og edad mao si Metosela mga higala. Muna pinakataas og edad 969. So, mao na'y nahitabo nga ang tao miabot ang kamatayon tungod sa pagsupak sa gisugo sa Ginoo kanato, no? Miabot ang kamatayon sa tao. Anya karon naghisgot man ka mahitungod sa baboy mo ni imong puwen sa pangutana kinsay unang nagkaon sa baboy ang gidilis Ginoo wa gid ibutang sa Biblia kung kinsay unang tao nga ningkaon og baboy. Pero ang pagdili sa Ginoo sa mga mananap nga mahugaw human kana sa lunop mga higala. Human sa lunop kay gitugutan naman sa Ginoo kay dugay-dugay gusto ang lunop 150 ka adlaw una ning aksyon una ning hubas ng tubig. Dugay-dugay mga limaon mga unumon ka mga 5 ka bulan ang gidugayon. So nianang panahon na nangamatay ang mga sagbot, mga tanom. So ang Ginoo nagtugon sa tao nga pwede na makakaon ng tao sa mga isda, langgam ug wanap pero naay balaod nga angay obserbaran. Naay balaod kung saon pag-ilas mga hinlo, kung saon pag-ilasad sa mga mahugaw. Ang gitugot sa Ginoo mo nagisgutan sa Levitico ang kadtong mga hinlo nga mananap, mga langgam o kadtong mga isda nga mga mahinlo. Muna'y gisulti diha sa balaan na kasulatan. So muna'y balaod sa Ginoo o kay balaod sa Ginoo naasay musupak mahigala. Pero ang handom sa Ginoo kung unsay iyang balaod atong sundon. Kay mato pa sa Deuteronomio 12:32 dili padugangan yang sugo, dili sad paibanan. O niya sa Mateo City, versikulo 21, ang Biblia nagsulti nga dili rabatanan magtawag o Ginoo makaadtos ginan sa langit kundili
ang kadtong mga matinamanon. Busa naghando man ta higala nga makadawatan ni anang ganti nga gisaad si Ginoo kanato siyang pag-anhi. So nga atong buhaton ang pagkamatinamanon dili ang pagkamasinapakon kaysa pinadayag 21 bersikulo 27 nagsulti Biblia nga walay mahugaw nga pasudlon unya sa ginharian sa langit. Okay, ato ning tanaw no sa higala ang ni ay ato nakita sa screen. Brad Texter, basaha lang ang Isaiah 66:17 og maayo ba kaunon si Brother Elmodam Flores. O niya si Cirilo Felicio, maayong gabi Brad John og Brad Leib og sa tanan nga nitan-aw sa live sa Facebook og naminaw sa DYCM sa programa Jesus is Our Hope Good Sound karon sa Facebook. Great na lang sa tanang taga Magikay SD Church diri sa Mandawi, Cebu. Okay, salamat no. Sa di pa hingpit tapuson tulabanon niya higala ang atong theme song. Mga higala mag-ampo kita, talantanan o makagagahon ng Diyos, inaaka sa trono sa tasan sa mga langit. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is Our Hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.